Boy Tigas, dawatan ning rapido ni Fernando po. Jadi boy. Uy. Kainom ka? Di ba birthday karon? Ila dulay. Wala ba ka kadungog nga naay mga istorya dito nga naay hisog nga tao? Patay na. Unsa? Adulay taong isog ila dulay? Naagyot. Waman ilang istorya. Mutangi. Yema! Jadi boy, Naamanay ko na hinumduman nga dalan nga di maagian si Boy Tigas. sikretong agyanan. Sakto. Unsa pa yan itong ipaabot? Tara na! Makaunta siguro ko. Murag na ako nasimutan. Mo din ako nasimutan. Unsa ni siya? Wala ko nakailangan eh. Karon pa ko kitaan eh. Igutom na dyan ko. Baho. Unahan ko. Johnny boy, asa may tinuod dalan ano? Sa wala o sa tuo? Nalibog naman ko ani. Yema. Ano kapita? Murag ka ni siguro diri oh. Tila na. Johnny boy, Yema. tama na ba kayong dalana? Tama ba kayong lugar? Murag gutom na magayo. Huwag ba ka tamamino ani? Hindi ani mausauna. Mutangi. Lahi naman ni ron. Asa na ba kayong dalana to? Grabe ka hangat niya tong giagian. Gigutom na dyan ko. Perti na yun akong gutom. Oh no! Uy, kinsa nang nasa akong teritoryo. Murag na ay nasaag sa ako ang area. Na ay nasaag. Bantay ni Ron. Dili gani sila makauli sa ako. Di ni sila kagawas diri sa akong teritoryo. Panigitan sa ako na sila daan. Atuon na ako be. Bantayin sila sa koron. Tuara sila. Yagi! Nagunsa mo diri sa ako ang teritoryo. Kamu dili gud mo makalakaw. Dili mo basta-basta makalakaw sa akong teritoryo. Og dili kita mo panitan. Yagi! Johnny boy, kinsa ka na? Ambot. Tinsap ka na. Kay murag nabaguhan kung naong nga na. Unsa? Wa ka kaila kung kinsa ka na. Hoy! Ikaw, naay purong-puro nga dahon, ha? Kinsa ka? Wala na mo nakaila sa ako Ako ang tag-iya diring lugar kanang agi diri Kuha na silang panitan tungod kay ako si Boy Tigas.
Johnny boy, ikaw di ay si Boy Tigas? Tanong na imong porma. Mura kag cowboy, nga wa ka kaon. Ay nagpurong-purong pagkagdahon. Dali dire kay panitan ta ka. Nga ka. Johnny boy, wala na siya kaila sa tuwa. So si ipaila na to saya. Wala na kaila sa mga Boy Tigas. Ako si Yema. Kini akong kauban, si Johnny boy. Nyaki. Sakto. Wala ko'y labot. Og bisag kinsa pa mo. Basta ka mo, naamo sa akong teritoryo. Ikaw si Hima. Murag isog jug ka. Ali dire. Kita sa ko kung asa ka isog. Johnny boy. Tunagay gusto mo harang sa atong agianan. Tirahe. Kana si Boy Tigas. Patilawon ako naglisyon. Kana. Patilawon ako naglisyon. Sobrang hambog na Boy Tigas. Magsugat ta diyan napita. Wow. Magduylo ta. Ug si Johnny boy may atong mayunong referee. Ay, gusto na yun ni mong panitan ka. Karoon ka lang, be. Boy Tigas. Bantay ka. Mag-warm up sa ko. Ha? Ano man ang away? Sige, Yema. Kayanin mo na. Kaya kung magkaunsa-unsa, naatay pang bato. Boy Tigas. Dawatan ning rapido ni Fernando po. Kinarayo kaya. Pa! Antay ka ron. Atay na. O, lagi na. Tuga-tuga. Wa, manday kaya. Gamit na gini akong pambato. Maura din na imong kaya. Napingis pa ko. Ay, Tama na, Boy Tigas. ispadyog ko. Boy Tigas, tama na. Maluwi ka ako, amigo. Tuga-tuga man din, wa man din kaya. Naap ko'y abuloy para sa imuha. Ay, sige lang harang sa kuha. Kay isunod po ta ka. Pero unsa na? Unsa na yung magigunitan? Pagkauna. Ambi. Ambi na. Ambi na. Kuha ni. Good job. Tsambahan yung takaron. Tanga man din tawanan. Oh no! Sapul! Ako rin katapat nimo. Patay. Okay, sakit. Grabe si Boy Tigas. Tigas yun eh. Aha. Si Boy Tigas. Mulay angay si mo. Yema! Tara! Kasi makamata pa na! Tara! Tara! Tawag kita sige! Mumata pa na! Let's go! Tara!
Sakit sa ulo. Sakit sa ulo yun. Sampay ng libunal. Pantay lang mo makabalik mo tari. Johnny boy, murag dunay tay kasugat nga tao. Murag kaila ko ano to? Kaila ka na? Murag si Randy Dulay ka na. Mismo siya yun yan. Basig siya makatabang sa tuwa. Birthday ra ba di ay meron ha? Tara! Tara na. Uy! Johnny boy! Yema! Naabot man lagi mo din yung dapita. Randy boy, ingani ni siya, ngano ni abot may ni dapita ha? Nasugata na mo sa dalan. Si Boy Tigas. Gani, kinaani. Tungod kinaani. Tuni hinungdan nga naabot mi diri. Ini. Nakagawas mi aning lasanga. Unsa? Ikulata mo ni Boy Tigas? Uban ni ko ninyong duha, kang Boy Tigas. Mark Beats. Mark Beats. Para masawa kasakit agad sa akong ulo pagkadoy. Kasakit agad. Pantay gito sila ug mabalik ito tari. Wa nagpalibak. Nibalik yun. Mark Beats. Wala. Murag nakaila ko anong ilahang uban. Murag si Dulay ni. Mark Beats. Para masawa ni. Mayroon. Hoy! Boy Tigas! Dali, dali! Hala! Gitawag ko ni Dulay. Patay na niyong taon man ako ni Ron. Ang katugong dohagyod ang inongdaan. Patay na ni Ron. Anong imong gipagkulatan niya akong mga amigo? Wala uy! Wala na ko na sila giunsa. Niabot na sila sa kuang dapit. Gisamok-samok nila akong teritoryo. Unya gigutom pog ko. Sila may nakasala sa ko kay sakit kaya ko ang ulo. Sila'y sayo po yun anak yun. Buhay pa dahil ng buangan eh. Kami nagpatay na. Imo pang balihon ang akong mga amigo! Ay ka! Oh no! Ang nane. Mulimod pa jud ko. Reaction. Unsa? Ikulata mi no. Da! Tagam ka lagi. Sa pool ka Boy Tigas. Johnny boy. Tara na. Si guys, yung kita na ako na. Bilang. Hi guys! Kini ay ang Team Quadro. Hi guys, kini di ay ang Bertos Vlog Channel. Hi guys. Ini dia ang Yema TV channel. Hello guys! Welcome to my channel, Randy Dulay Vlogs number 6. Hi guys! Kini di ay si Johnny Boy TV. Hey! Ako si Janjan, ako si Berto, ako si Hago. Kami ang Team Quadro, muli nga o kaninyo. Dili mi guwapo, dili mi macho. Abangan among mga video, kataw anan jud kaayo. Yake! Hi guys, so shout out ko sa imuha nga naglantaw ani nga vlog. Kunya tapos ako po dihing i-shout out ang mga
kaubanan ako sa trabaho nga nagalantaw pud aning vlog. O bisag kinsa man toy mga nakaila sa mo ang nagasuporta pod sa ako ang channel o diri sa Team Quadro. So daghan kayong salamat guys. Kanang inyohang paglantaw bisag gamay ra kay na para sa mo dako ni jud kay na nga kalipay. So salamat jud kay guys. Sa kuan po day kanang shout out po day ko sa mga kaparentihan day kung di na malimtan o kanatong mga silingan po nako nga naglantaw po ani nga vlog. So daghang salamat sa inyo. Muli guys. Sabi nyo, daghang salamat kayo guys sa inyong pagsuportar, ha? Pag-subscribe, pag-follow, pag-like sa akong channel, ng Yema TV channel. Sabi nyo guys, dako na kayo inyong tabang sa kuha. So ibalik na mo, kung sa'yo natabang nyo sa muha. Kining Team Quadro, tuloy-tuloy na ang laban. Wala nang atrasan, tuloy-tuloy sa tawanan. Ang ako lang guys, matambag lang ko sa inyo ha. Nakatunay mga sakit sa kasing-kasing, okay? Hindi na lang maghinahina lang mo kay sus, grabe yun nga. So guys, salamat ha Babo. Hi guys, salamat dahil sa paglantaw sa akong channel no, na Johnny Boy TV. Daghang king salamat. Labi na sa akong mga viewers. Mahal ko kayo. Mahal ko kayo. Hello guys, ito pala si Randy Dulay guys. Taos pusong nagpapasalamat sa inyong lahat guys, sa inyong suporta sa aming grupo, lalong lalo na sa aking channel. Maraming salamat sa pag-subscribe. At huwag na rin kalimutan guys na pindutin yung notification bell na para palagi po kayong updated sa mga panibago na naman namin na i-upload guys na mga video. Maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong suporta. So kuan po day guys, ang akong ihabol ang sunod na to nga i-upload diri kang Johnny Boy TV. Ang part 2 na sa Corona ni bahaghari ang sunod na tong i-upload sa iya. So inyohan na at tangi guys. Abangin. Again guys, kini di ay ang Team Quadro.